Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Usa sa labing brutal nga emperor sa Roman Empire mao si Emperor Nero. Siya ang responsable sa dakong sunog sa Roma niadtong tuig 64 AD nga nikalas sa daghang balay ug mga kabtangan. Aron malihis ang sala gikan kaniya, iyang gipasanginlan ang mga Kristiyanos. Nagsugod ni sa usa ka dakong pagdumot batok kang Kristo ug sa mga nagsunod kaniya. Nasuko si Emperor Nero kang Hesus tungod kay bisan napatay na siya, ang iyang ngalan padayon nga naglipay, nagdasig ug naghatag og kusog sa mga Kristiyanos nga giasdang sa kasakit. Ang gahom sa Roman Empire nakurat sa gahom sa krus. Bisan gilansang si Kristo sa krus, ang iyang presensya wa gyud napalong ug mao ni ang nakapasuko ni Emperor Nero nga bisan unsa ka brutal ang iyang mga silot, ang ngalan ni Hesus ug ang iyang mga panudlo padayon nga naghatag og paglaom sa kadaghanan within the Roman Empire. Ang mga Kristiyanos wala nabugtuan sa pagtuo bisan pa sa hulga ug sa kamatayon. Gani si Emperor Nero gusto i-erase ang mga Christians aron ma-erase usab ang impluwensya ni Kristo. Bisan pa giusig niya ang mga Kristiyanos, wala jud napalong ang kadasig sa mga Christians. Namatay na lang kadugayan si Emperor Nero. Nagpadayon gihapon ang pagtuo diha kang Kristo. Karong adlaw ang ebanghelyo naghisgot kang Herodes nga naglibog og nahadlok kang Hesus. Sama kang Nero, si Herodes dili kasabot nganong bisan gipatay na si Juan Bautista adunay usa ka tawo nga sama sa gahom ni Juan. Ug labaw pa nga nagabanhaw ug naghimo og milagro. Unsa mga puntos ang importante alang kanato karong adlaw sa atong pamalandong? Unang punto, walay makapugong sa gahom sa Dios. Sa ebanghelyo si Herodes naglibog og nahadlok. Ang mga tao naghisgot nga si Jesus mao si Elias. Ang uban nagtuo nga siya mao si Juan nga nabanhaw. Kini nagpasabot nga ang presensya ni Jesus dili makulong sa kasaysayan o sa politika. Siya nagdala og gahom nga dili gikan sa tao apan gikan sa Dios. Ang iyang presensya nagmugna og kasamok sa mga makasasala apan naghatag og kalinaw sa mga matinud-anon. Ang ebanghelyo nagpahinomdom nato nga ang tinuod nga gahom dili gikan sa armas o sa politika. Ang gahom ni Kristo makita sa gugma nga iyang gipakita sa krus. Sa panahon nga daghan ang nagamit sa gahom aron mangilad, mangiskam, mangawat o mangabuso, kinahanglan nga kita mangita sa gahom sa krus. Ang gahom sa Kristiyanos dili makita sa posisyon o sa titulo, apan makita sa mapaobsanon nga pagserbisyo. Ang pag-alagad sa uban mao ang labing dako nga gahom nga makapabag-o sa kalibutan. Kung magpabilin kita sa gahom sa krus, dili ta matandog sa mga hulga sa kalibutan. Sama sa mga Kristiyanos sa panahon ni Nero, mahimo usab kita nga mga saksi sa gahom ni Kristo nga buhi. Walay makapugong sa gahom sa Dios. Ikaduhang punto, unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Si Herodes bisan makasasala nangita kang Hesus. Apan ang iyang pagpangita walay sinseridad, kundili tungod lamang sa iyang kahadlok ug iyang katingala. Dili siya interesado sa kamatuoran apan sa mga intriga ug mga milagro. Daghang usab karon nga sama ni Herodes, nangita kang Hesus apan aron lamang makabintaha sila. Dili alang sa tinuod nga pagbag-o. Ang atong pagampo sa misa, pagampo sa rosaryo, dili mahimong outward show lamang o pakitang tao. Kinahanglan kini nga makapabag-o sa atong kasing-kasing.
Kung tinuod nga atong gipangita si Jesus o ang iyang pagkamatarong, makita nato siya sa mga kabus, sa mga masakiton, o sa mga nanghinahanglan og tabang, ilabi na kanang duol ka nato. Unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Story time. Ang aktor nga si Jim Caviezel nga nailhan tungod sa iyang papel isip Jesus sa pelikula nga The Passion of the Christ, nakasinati og dako nga epekto human sa shooting sa maong pelikula. Daghan sa mga producers ug mga director ang nidumili na pagkuha kaniya tungod kay sobra na ka-relihiyoso ang image nga nadikit kaniya. Apan, wala si Jim Caviezel nagmahay. Bisan for a while na limitahan ang iyang mga proyekto, nahimo man sad siyang mas outspoken sa iyang pagkakatoliko. Karong panahon na, giandam na usab niya ang iyang kaugalingon sa pelikula nga The Resurrection of the Christ. Din siya mismo mubalik pagportray sa papel ni Jesus. Kini nagpahinumdom nato kung matinud-anon ka sa imong pagtuo, ang Diyos mismo magbukas og bag-ong pultahan alang kanimo. Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sama ni Herodes, daghan pa nato ang malibog og mangita kang Hesus sa sayop nga mga dapit. Ang atong hagit mao nga pangitaon nato siya sa tinuod nga paagi. Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pag-alagad sa uban, pinaagi sa pagpuyo sa iyang mga pulong. Atong ipakita ang atong pagtuo, pinaagi sa pagbarog sa kamatuoran, bisan usahay lisod ang panahon. Sama sa mga Kristiyanos sa panahon ni Emperor Nero o ni Herodes, ang atong pagtindog alang kang Hesus, pagbarog alang kang Hesus, maura ang makahatag nato og tinuod nga kaluwasan og kalinaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.